Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Si Daisy, di na ingon, bisan unsa pa day nimo kamahalang imong uyab, doon naghihigayon nga kamo magkabuwag, kung dili gyud kamo ang gitadhana sa kahitasan nga maoy magkadayon. Mao kining nahitabo sa kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Enjoy ka ba sa ito pa nag-date ron, Daisy? Tong, gikan sa pagpanuroy nato sa plaza, dayon, may ato sa mall, dayon, imo kong gita sa kuan. Sa motel. Patiyak ni, ipa dyan sulti. Sige lang ka o ka-jerjeron ako, ha? Wadyo kay hiskot o kasal. Tapos kay gatigom ko, gatigom pa ko, sapot katigom. Hinoon, wamasap ko magdali ba? Kay nagtigom pasad ko. Dili ko gusto nga ikaw rin makagasto sa ato niyang kasal. Gusto ko nga kitang duha ang gasto. Kana, muna ganahan ako ni mo. Ay, di ko ni mo pasagdan. Pero baya ho. So? Kung simba ko mahitabo nga mamaptos ko sa sige ni mo charger na ako ba? Kasal na yun ta? Oh. Ha? Oh, kasal na yun. Tinuod? Oh, natural. Oh, ay. Para nako no disi, mas maayo nga makasal na mong duha ni Patrick. Kay wa baya tabasayon sa bahitabos umaabot. Basin makakita og laing babae si Patrick, ana, mahay kag yun niya. Ma, nasayod ko nga dako kayo gugman ako si Patrick. Busa, wako'y pagtunga mangita pa siya glain. Lahala, ikaw kod. Basta para nako mas maayong maniguro. Bahala na lang kung gamay ragod ang magasto sa kasal god. Ang importante nga makasal mo. Di na mistil nga maghiikay pod og dako oy aron ipakaos mga tao. Kay humagkaos mga tao kita ra gihapoy libakon. Ma, tinuod man na. Bisan unsaon pa dibog pakaon anang mga tao human libakon ra gyud gihapon ka. Busa para nako kasal bahalag maghikay lang gamay. Kasal ang importante og dili ang hikay.
Bahala, guway hikay. Basta makasalang mo ni Daisy. Unsa ba? Bida sa nanay lang yung pagdali-dali pa. Ikaw man yung dali. Tigong pa Miss Daisy. Unsa mo ka? Pakasal lagi mi kung magtigom na may kwartang sakto-sakto. Sige. Sige. Kumpiyansa gido. Ah, Kakita ganin na uglaing lalaki si Daisy, Nga mas labaw pa nimo. No. Bantay ka lang yun. unsa ko? Yayay ka. Lagi. Muna, Yay, lagi. Ay, kay babayagin ko sa gidak o na nang imo, ha? Ha? Kay anak ko kanako. Kay bawagin ko. Saan naman ang imo taon ay taon kan dako-dako naman naggamay Ha? sa Unsa? tunggoy-tunggoy. Dako-dako tunggoy-tunggoy sa Unsa? akong ilok. Kita kas tunggoy-tunggoy sa akong ilok, ha? Okay. Ah. Kita ko na ba? Oo. Nya nga ako, dako-dako lang gamay sa tunggoy-tunggoy sa mga ilong. Muna, dako Bida sa lang gamay istorya, ni. Niya sa kong ilok nga tunggoy-tunggoy. Akong gisipitan. Katilaw ganin agdako si Daisy. Banta ka yun. Kanta ka ginyag mahay. Pa! Nahayhay ko ng mga sinina nga akong gipanglaban. Salamat taon, humanagit ko. Hi, miss. Oh, Baing gusto. may utasag ni mo, mister. Hinakat sa kaining tawana, nga bagong nag-abang sa bahay nila ni Renloy. Nag-short trabaya siya pinapiting, naghukas. Kupi si Nina. Gwapo sa din tawhana da. Unya, macho og lawas. Hala, nasa pa ingon sa akong nahimutangan. Pwedeng makikila-ila. Pasilingan mong ta. Unya, tang makailhanay. Ako si Diego. Ikaw? Daisy? Miga na ta, ha? Wa pa kay uyab, tay Daisy? Ha? Kuan, doon na nabaya. Doon na nakoy uyab. Unsa? Ay, ulag ikaw, Daisy. Akong gilibre ko sa kabuan nga abangan sila si Diego. Kako man siyang gihangyo nga mutsulalap ko niya. Gawin, Loy. Walang imong kitilawan ng tawana? Ay, ugaw, uy. Ay, tikuka lagi ko, gaw. Dako, kayo niya taas biging ihagaw. Tikuka ko, uy. Oh, gawin, Loy. Lagi gaw. Kanay mong uyab nga si Patrick. Ay, kita mo juga na siya, ha? Kay nangihi man siya kausan, no? Ay, sus, gaw. Mura nag-anak ka nang iyaha kay Jigo. Na. Sampari, oy, nanglili ka? Ay, na, lagi, gaw, lagi. Sinanggaw, oy. Gamay ka nang nasi mong uyab, oy. Sumagod. Uyab na ni mo. Di ba? Dako, gamay. Kuan ka nang... Dai, lainan ni mo. Ay, makatugan man tas tinuod. Uy, gamay. Pero gahi man sad gamaya, bi. Okay ra na gaw, uy. Ay, sus, day. Grabe, yung katako, kataas kang Jigo. Gahi. Gahi pa, Jud. Katilogay ka na. Karong gabi kay kamangon man ako si Jigo, no? Ay, kay ganahan mo ko siya. Ganahan mo ko niya gaw, no? Ay, lami kay siya gaw, ay. Gahi, uy.
Desi! Desi! Oy, buntag na, oy, naunsa ka man. Unsa man di ka po duty, Desi? Desi! Ayag naman di ay. Buntag na, oy! Ayag naman ko di ay. Bango na ko no diha. Duty ka di. Ako'y duty ron, maoy. Holiday man ron. Pero mubangon ako kay ayag naman di ay. Ano na niya sa kusina? Nagaandam na ko sa imong pagkaon. O, ma. Lakit sa kumukubok ko eh. Habla na akong bintana eh. Para makasod ang kahayag. Naamilusot na sa bintana ang kainit sa adlaw. Si Chico man ang nangiiskilid sa bahay nga. Nag-atubang din sa kong bintana. Hala! Kanindot bayas. May sugat na ako. Ang tuskig man kaayo. Katako day tinuod. Uy, unya kataas. Hala, tinuod. Layo ra kang Patrick. Tinuod siya ang gisulti ni Kaurin Loy. Grabe ka dako kataas sa kancheko. Dugay gud kay na magpangihi kay taas og agian. Lami akang gunitan ano eh. Mirabag nagpangurog akong kaunoran nga nagtanaw sa iya. Lami ang gud ano. Hala, mihangan siya. Iya ko nakita nga kauo pa yun. Iya ko nakita nga nagtanaw niya. Naglutas ang tanawon. Lami akang gunitan sa iya. Kanahan siya kong check Murarapag na ipog sa siya na ako. Diego? Bahala og ni ata sa gianan. Oh, Basta makapahungog ko sa akong gibati nimo. Diego? Sige na, day Desi. Sugta ko, day. Oh, Dugay na kay kong naibog nimo. Sukad pa tong unang adlaw nga nakita ti ka. sige, Diego. Gisugot na ta ka. Uyab na ta, Diego. So, Denise, amo, ako rin ba yung usaron din hito as mama sa syudad? Nasayod ko nga, ikaw rin usaron sa inyo. Mabito nga misud ko. Ha? Ay! Hoy! Hala! Nga naman na! Nga nung gihupo man na ni mong sinina o short. Uy! Nag-brief na lang ka. Oo, sa ubos ay may gimaw. Agay, uy. Uy, mga lit magkakasagap. Jack, maluyab na ba akong original? Asawang ta ka? Huwag ipahigdas ka. Ay, Jack, mahagpong ko. Karon, ibutang na kaskat. Nga, pinahayang ha. Jack, nagayang na ko. Karon, bubuon ko ng iyong panty ha. Chico, ayaw. Ayaw ng Chico ba? Ayaw dugaya. Buduha ng imo nga. Nakapagyan ng cute ka. Ayaw ba? Chico, ayaw mo ba? Ang lamig pa ni mong matagila po Ang ako di ko nitindi. Sige na, ang ako ba? Adara? Lami na kayo. Ang katuskig ay. Magtambok pagig kayong taas. Karon ka, di nakukutob sa aura. Mahikapan og maong.
Ininginay sa tininay, ininginay sa... Ayot. Bigyan siya pitay-patay ba? Tatanga sa... Tatanga sa... Matukan. Alibi. Lami na kayo. Ibida to nindo ka pa. Ano mo, sige na. Sige. Gadali niya ita. Agay, abiso sa uy. Noon ka dito sa... Lami na kayo. Tako kay na, uy. Inalam ba bang abisuhan? Naya, uy. Patay na ka. Patay na ka sa kalami. Nahilabtan dyan kong Diego at ni kayo na. Wa ko makahimos pagkiha, uy. Kay, wa masab ko niya lugusag yun. Nagpatara ramasad ko. Kay gusto masag kumutilaw sa iya. Ang nahitabo. O, nagkauyab na lang yun ming tinuod o gibuhagan ko ang akong uyab. Nawa naman ang gusto ko niya human ko makatilaw sa kanche ko. Nagbuhag yun mis una na akong uyab. Kay ako mang gibuwagan. Bago ito magkasama ang kaagi ni Daisy, dinhiling tulumanon. What's the style? Gibuwagan ang unang uyabi style. Kinimang sugilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.